Okay? So ato ni itaytulan ang maong mensahe karon o nasayran sa Dios ang sa sulod nato unsa pagka sa gawas. Nasayran sa Dios ang sulod na bahin sa tao unsa pagka ang sa gawas. Okay, kuan sa nato background ini gayon na nakasala ang Jerusalem o ang mga Israel, mga piniling katawan sa Dios, nakasala sila. Tulo ka butang nga nasatan nila, nakasala sila sa una-una, nakasala sila sa pulong, nakasala po sila sa buhat. Diyan ang mga bersikulo makita nimo nga tulo ka butang nga nasatan nila o kanang duha na sa sulod sa ilang kasing-kasing ug ang usa sa gawas. Nakita sa Ginoo ang tulo. Una, makita sa Dios ang ilang plano. Di ba nang diha nga alaod katong nagtago sa ilang plano gikan sa Dios. So, una diha nakita sa Dios ang plano sa mga tao. Sa sulod na sa kinabuhi sa tao, sulod na sa una-una nakita sa Ginoo. Ikaduha, nakita sa Dios ang atong mga pulong sa wala pa nato gisulti. Kay ang atong pulong gikan sa atong kasing-kasing. Amen? Kung matod pa ni Jesus Christ, kung unsay nakapuno sa kasing-kasing, mao po niya ang mugula sa baba. Magagikan sa kasing-kasing ang tanan nga dili maayo. Doon na po yung mga maayo. So, sa wala pa na bungat na to ang mga pulong, nakita na sa Diyos. And lastly na nakita sa Diyos is atong mga buhat. Nga naman, ang atong mga buhat, ulahin na. Gumika na sa atong giplano. Gumika na sa atong giuna-una. And then, atong gidesidean sa sulod sa atong kasing-kasing, which is ang resulta, mao ang pagbuhat na. Insert, ang atong mga binuhatan di ay sa wala pa nato buhata, daan na nang nakitaan sa Ginoo sulod sa imong kasing-kasing o sulod sa atong una-una. Dili maulahi ang Dios. Siguro makayunta, walay nakakita. Ulahi na sila nakakita. Ako ning gibuhat, walay nakakita, ulahi na sila. Pero ang Dios advance. Kay sa imo paganing gihuna-huna, ato pa lang gihuna-huna daan. Wa pa nimo ka-decide sa imong kasing-kasing, daan na nakitaan sa Ginoo. Munang ang title nato, nakita sa Dios ang sulod unsa pagkahaang sa gawas. Amen. Muna nga nining mga pulong ang isog malandungan natong maayo. Nga nagayon ang Hebreano 4:14, walay mga butang nga matago sa Ginoo. Ang tanan dayag ug maghatag unya tagusay sa tanan natong mga binuhatan. So wala gyud mga butang matago, di ba? Sagad ganahan mo butang na ay taguan ng butang. Taguan ako ni cellphone, taguan ako ni shampoo, taguan ako ni sabon para dili hilabtan ni ate, dili hilabtan ni kuya, ni mama, ni papa. Mataguan nato ang mga butang ni kalibutana. Apa, ang gingon diya sa mga bersikulo Hebreano 4:14, walay mga butang nga matago gikan sa Dios. Insert, ang pananaw sa Dios mulapos sa tanan natong gitaguan. Kung natay gitaguan sa una-una, mulapos ang pananaw sa Dios. Kung natay gitaguan sulod sa kasing-kasing, mulapos ang panglantaw sa Dios sa imo ug ako ang kasing-kasing. Munang ningon siya, wa gyud butang nga matago. Kung naay butang diya sa imong kasing-kasing karon nga imong gitaguan sa mga tao, nakita na nas Ginoo. Kay wa may butang nga makita. Aw walay butang nga dili makita sa Dios, walay butang nga matago nato. Kung naami ang butang karon imong giuna-una, wa pa nimo decide, mo pa lang iplano, mo pa lang giuna-una,
nakita na sa Ginoo. Unsa pa kaha inigbuhat na nimo ana? Amen. Unsa pa kaha inigbuhat na nimo ana? For example, imo pa nang gihuna-huna, sunod semana imo nang buhaton. Kaya pagka-decide si mga kasing-kasing sunod semana imo nang buhaton. Siguro inigbuhat nimo ngayon ka. Ngit-ngitron, wala na akong kita. Wala sila. Kamirang duha. O ako ra usa. Ako ning taguan. Ako ning kawaton. Imong gidesay dahil nga ikaw ra. Or duha ba mo? Dili ka makaingon nga walay nakakita. Kaya nakita sa Ginoo ang tanan. Ngano nga makabuhat ta pagtago-tago isuon? Tungod kay influensyado ta. Kung ma-influensya ganita sa laing tao, kabalo po kang utago na po. Si Eva, gi-influensya niya sa Adan. Taysa, nakakaon man dani. Nakakaon man dani prutas. So, nagsabot silang duha. Ay, may mas maayo. O manago ta. Diba? Silang duha nagkasabot nga managtago sila. Diba? Pwede yung taas si Adan nga, tay sabi, mo pakita ka. Dili ta mo tago. Diba, dili lagi. Tago ta kayo, kaulaw na kayo ni. Silang duha nagkasabot. That's why, nakahimo sila o option nga manago sila sa ilang mga pagbuhat. Si Ananias at Sapphira, nagka-uyon silang desisyon. Nga, kanila mang, di nato ihurot ni kahalan nito. Sige, si Ananias, mas mayo na yung plano. So, nagka-uyon sila. Muna atong usahay, naaw tatay desisyon nga, mustan sa kamatuuran. Kaso lang, doon ay tao nga nag-influensya na to. And which is, kung imong timbang-timbangon, if maminaw ka sa tao nga nag-influensya nimo sa dili maayo, unya musabay ka, wala kay kalainan ni Adan ug iba. Wala kay kalainan ni Sapphira ug Ananias. Nga nagkauyunay sila sa tago. Ang word nga alaot diha sa mong bersikulo Isaiah 29:15, ang word nga alaot kung imong tanawon sa Merriam-Webster, woe. Ang meaning sa woe, greatest pain o greatest sadness. O, guro dili ta ma-impirno, kaya daan mo tas kamot sa Ginoo, naman ta ni Jesus Christ, apan masinati na mo nang gitawag na greatest pain and greatest sadness. Ano bang dako kayo nga kasakitan? Dako o grabing kasakitan o grabing kagulanan. And then nahitabo pa ni Adan ug ni Eva? Yes, nahitabo nila ni Adan ug ni Eva. Nagsuffer sila. Ang ilang pagtago-tago kay naka-decide silang duha, nagka-influensya silang duha. Then ang result, napil pa gani ang bitin. Di ba? Napil pa gani ang bitin. Ibig ang bitin mo lakaw na itiil. Giapil, of course, sa Ginoo. Hasta silang duha. Diba? Greatest pain, sadness. Ang resulta, grabe ang resulta. Nag-antos si Adan, si Eva nag-antos kung pagpanganak. Plus, nanganak sila, gipatay sa iyang igsuon. Grabe ang suro. Grabe ang sadness na nabati nilang duha. Si Ananias at Sapphira, grabe ang suro, ang pain, nga nasinati sa pamilya ng habilin. Kaya silang duha patay. Amen? And sometimes, tungod sa atong circle of praise, money ang maka-influensya nato. Nga mo decide ta nga uyon sa ila. Which is, dili makapahibot sa Ginoo. Ang yun sa alaot katong nagtago sa ilang plano, parang
dili nato involve ang Ginoo sa tanan natong laraw, sa tanan natong buhat, sa tanan natong ipamulong, dili involve ang Ginoo, muna sa mag-antos ta, dunay dakong kasubanan ng mitabo. Hinumdumi ang Tower of Babel. Ang circle of friends tanan, nagkasinabot sila. Sige, magtugod tao, tower apit sa langit, para mapasinunggan ato ang pangalan, mabantugan ato ang pangalan. So, silang tanan nagkauyon. Walay bisan usa na nistan. Wala. Silang tanan nagkauyon na, sige, magtugod ta. And ang resulta, na human ang ilang itugod, wala. Ang result, nangalibog sila. Ang result, nag-antos sila. So, kanini ay ma-influensya ta sa palibot tungkol sa atong circle of praise at kuyugan, which is, ni-decide sila nga, muna itong buhaton, muna itong planuhon, and then dili na uyon sa kabuton sa Ginoo. Wow, ang gingon sa Isaiah, alao. Kaya makita man sa Ginoo. Sa una-una pala sa kasigasing sa buhat na yun, samot sa atong buhat. Makita na yun sa Ginoo. Amen, nakabata diha. Hinumdumi ang 12 kaspay. Ang pulo, nagkauyon silang pulo sa ilang decision. Ang duha, nagkauyon po sila silang decision, which is maayo ang decision nilang Joshua o si Caleb. Nag-atos ba silang Joshua o si Caleb? Wala. Kanunay nagmadaogon sila, nakasulod sila sa promised land o ang ilang mga pamilya. Apan ang pulo, nag-antos ba sila? Yes. Sulod sa 40 katuig, naglibot-libot sila sa kamingawa, nag-antos sila. Grabe sa piring na sinati, o wala kasulod ang ilang banay sa promised land. In short, wala sila kadawat sa mga saad sa Diyos. So ang tao niya ay nga makikuyon sa mga tao po nga desisyon na dili mao sa tubangan sa Ginoo, be careful ka. Kaysa unahan mag-suffer ka. Gamiton sa Diyos, Job 36:15, gamiton sa Diyos nga magtutudlo o teacher ang pag-antos. Diba niyan sa Job 36:15? Gamiton sa Diyos ang mga pag-antos aron ang mga tao magkasabot sila. Muna ang Jerusalem ipabihag sa Babylonia. Gitugutan sa Diyos na mag-antos sila. Okay, the same thing nga may tabo sa tuang ginabing Kristohanon. Kung naataroy gitaguan sa tuang nauna, de, wa pa nato ka decide. Mas maayo din na nimo ipadayon. Kay, sa unahan, anak, ikaw ra ang mag-suffer. Ikaw ra ang mag-suffer kung sa unahan, imo yung padayonan o decision, which is gitago nimo na sa Ginoo. And doon na yung sa kasturya igsoon, duha ka anak o amahan, gakuyog sila, gadrive ang amahan sa auto, samtang nagpadayon sila o biyahe, nakakita ang amahan o watermelon nga miimaw sa daplin sa kalsada. So, nihunong ang amahan o nanaog sa auto. Iyon ang amahan nga, no? Palihog kong bantay-bantay diya sa palibot. O wala pa yung nakakita. Kay atong kuhaon ng watermelon. So, galing-ilingi ang bata. Sa palibot, wala may nakakita. Ipo-po sa amahan. Ang watermelon, sis dili ilaha. So, pangutanan niya, before sa nipo po diya, pangutanan niya ang bata, daw, wabay na tanaw niya? Wala pa. Kapan pa, kabalo ba ka nga, kung mga taas na dito ang nakunggatan na ito. So wala ni padayon po ang amahan. Nakarealize sa sigsulti siyang anak na, tupa man day katuod, gatanaw sa ibabaw. Kung kabalo mo bigsoon na ang atong pananaw diris ubos, gamay ratag makita, ikumpara sa tuakas itaas. Mas dako kag makita kung naakas itaas.
Amen? Di ba nagatong dagkon ka? Di ba samtang to atas buntod yun pinaka-pit sa punka, nakita na to ang Sikihor, ang Cebu, ang Dumaguete. Dako kay tag nakita. Pansa, di rin punta sa ilalom, o patakabot sa babaw, gamay kay tag makita. How much more ang atong Ginoo na tuwa dito? Pero di pa kakita ang tanan. Amen? Kung ang drone, upaibabaw siya, dili ka kumpara ang cellphone o kuha nga nas ilalom, kumpara sa drone. Ang drone daghan siya makita. Kung nasa sa ibabaw, how much more atong Diyos labaw pa sa drone? Amen? Ganong labaw pa sa drone? Kita ang tanan. Amerika, Korea, Philippines, kita ang tanan. Hasta magaling ang kasing-kasing na ito una-una. Tanang tao. Inumdumi na igso, tanang tao. Kadako ini kalibutan na. Apan tanang tao, nakita niya una-una ang kasing-kasing. Labaw pastron ang atong buhay na Diyos. So, walay matago sa atong buhay na Diyos. Mitras, dili pa unahin ang tanan. Kung doon na kayo bitago sa imong una-una karon sa imong kasing-kasing, mga ipagpasaylos Ginoo, para dili ta mag-suffer sa unahan, para dili moabot ang dakong kasubanan sa unahan. God bless the family.